Usa ka 17 anyos nga babae dakpan sa Iligan City Police human matud pa gibugaw ang iyang 14 anyos nga igsuong babae online. Ani ang report. Dakpan na. Dabanti ba? Daling gidakop sa Iligan City Police Office, Task Force Usaek kining usa ka babae sa barangay Palao sa Iligan City human matud pa nga nagtanyag og mga hubo nga hulagway online sa iyang 14 anyos nga igsuon. May gawa sa gihimong cyber patrolling sa PNP nga ginabugaw matud pa sa 17 anyos nga magulang ang iyang manghod sa mga foreigners bugti sa kwarta. Naghatag siya og kaning mga video no na nagsugod na og strip dancing. Well, in fact no nag-show yun no ang igsoon. So mao to nagikandakan siya og entrapment operation. During that time na pag-arrest niya is nagpaila siya na 21-year-old. Mao to na kuan siya posasan, but upon knowing is she is also a minor. Nakuha gikan sa suspect ang usa ka cellphone nga gituohang mao'y ginagamit sa pagkuha og mga litrato ug video sa iyang igsuon biktima. Gitudlo matud pa nga hinungdan sa duha ka mag-igsuon ang kalisod sa ilang kahimtang. Ilabi pa nga bugtong ilang inahan na lang ang nagbuhi kanila tungod wala na sab ang ilang amahan. Apan gibarugan sa kapulisan nga illegal gihapon ang gihimo niini. Ilabi pa nga pulos kini minor de edad. Niundang naman daw siya ingon ani na binuhatan because during sa iyang kuan pa experience po di ay is gi-offer po day siya no. Napod siya idea naman yun ani na mga kuan mga binuhatan kay she herself was also offered no by the kuano igagaw sa iyang live-in partner. Sa karon ana-ana sa kustodiya sa CSWD Iligan City ang 14 anyos nga biktima samtang kasong paglapas sa anti-online sexual abuse or exploitation of children and anti-sexual abuse or exploitation materials ang atubangon sa 17 anyos nga suspect. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.